Hello mga kaupaw. Order ko karon sa Shopee Awei na speaker. Iabot na gyud siya for 7 days. Para ako naman yung giyabrihan. Tanawan kung say maayo ba ni siya nga klase nga speaker. Bluetooth siya. Mini speaker. Bluetooth. Atong tanawan mga kaupaw. Sa kaklase ko. Mayo, guwapo ang pagka-pack aning kuan. Shopee. Ay, pagka-pack aning sa diyan. Ikot siya maunsa mga kaupaw. Kay bukod kay tawag aning pagka-pack. Now, ukit kayo ang iyang pagkakuan. Atong tanawan mga kaupaw. Niya, atong testingan niya pagkakuan. Mga kaupaw. Bago kayo sa pagkakuan. Hindi yun madami siyang imong kuan. I-order sa Shopee. Ani siya ang mga gamit niya siya volume down, volume up, tapos kuan ni siya moods, setting. Diri ka mag-set FM, nani sa FM, kini nga kuan. Tapos kung mag USB ka saka SD card, diri pinduton. Pag naay mutawag nimo, imong gigamit ang imong cellphone na gi-bluetooth aning speaker na Awei, pwede nimo diri tubagon. Mo ni iyahang power. Long press lang nimo ni. Mo ni siya. Tsaka ug mag volume ka ni down, long press lang ni. Volume up ka, long press ni. Tapos mo ni iyahang charging cable. Tapos mo ni iyang input auxiliary. Tapos na dire sa likod ay kuandre nindot ni mga kaupaw. Sa likod niya dire makita ang dire ang pang charge niya. Charging. Dire ang charging niya. Ara. Dire ang SD card, USB, tapos kining auxiliary niya, dire input. Nindot kayo mga kaupaw. Tapos dini siya nimo basta-basta mahagbong kay naman siya holder nga leader gid siya. Dili nga siya yung kuan lang nga leader basta-basta. Bigon kayo. Tapos rubber na yung kilid. Rubber, pagka rubber. Ano yung bagong napalit sa Shopee online. Awei portable outdoor wireless speaker. Tapos ang iyang battery pag magpa-music ka,
12 hours. 12 hours ang iyang baterya ni pag pa-music ka. Tapos pwede ka mag-charge diri sa cellphone. Ay naani siya ay 4,000 milliampere sa iyang power bank. Yun nga Awei. Tapos waterproof ni siya. Mao ni siya waterproof. So ato ni siyang pistingan karon mga kaupaw kung sa kamayo niya ang tingog gani. Mga kaupaw, atong testingan ni kung sa kamayo niya ang tingog. Press lang na The siya. Bluetooth device is ready to pair. Ayan na siya. Tapos itong Bluetooth. Sulayan na ito kung sa guwapo yung tingog. The Bluetooth device is connected successfully. Mga kaupaw. Minaw na itong yung tingog. Ada satu cerita tentang sebuah hari yang muncul tiba-tiba hanya karena rasa suka. Sani tak tahu kalau Denny suka. Akhirnya deh ku pacaran emosi sama Sani. Jujur saja bilang kalau Sani tak tahu. Saya juga tahu diri tak mungkin mengganggu. Dia yang jatuh rasa, dia yang mati gila sampai sekarang aku masih baru kemarin jasa. Kalau kau cinta dia itu kau jaga. Sekarang sudah jadi baru kau balas. Bahwa dia sudah tidak kau puas. Mantap. Jujur saja bilang kalau kau enggak usah. Dia yang mati gila sampai kau enggak usah. Dia sudah tidak kau puas. Enggak usah. Dia yang mati gila sampai kau. Mana sa mga kaupaw. Guwapo. Nindot kayo. The best. Guwapong tingog. So, mga kaupaw. Para na ikadalit na ko kaninyo karong adlaw. Nindot kayo na siya. Di mo magmahayan ni sa pagpalit ninyo. Barato na ni siya. Check lang ninyo sa Shopee. Dito ko ga-orderan. Mga kaupaw, bye-bye. Thank you for your watching and subscribe. Don't forget to like and subscribe my channel. Thank you.